Namatay ang igsuon ni Marta og ni Maria nga si Lazaro. Suod ni Jesus. Og nganong namatay man? Kay sa dihang ilang gipadad-an og notice, pahibalo si Jesus nga grabe ang hilanat or sakit ni Lazaro, si Jesus wa moadto. Nagpabilin pa siyag mga 3 ka adlaw didto sa laing lugar niya. Pag-adto niya, 4 na kaadlaw si Lazaro nga gilubong. Mao ning naghilak si Marta. Kamo, okay ra ninyo og mamatay inyong igsuon? Ha? Okay ra? Hindi man mo motingog. Inyong igsuon ba, okay ra ninyo og mamatay? Or inyong anak mamatay, okay ra, dili? Unsa man mo, mga patay mo, di man mo motingog. Kamong mga asawa, okay ra ninyo mamatay inyong bana? Ha? Kamong mga bana, okay ra ninyo mamatay inyong asawa? Aw, kamong mga parishioner, okay ra ninyo mamatay ning nagwali ron? Unsa wa man mo'y tubag? Kamo no, klaro jud kayo mo nga giharian mo siyawa. Ngano man, di man ka maong motubag. Matud pa ni Jesus, pangutan-on gani mo, ingna gyud nga oo, kun ang imong pasabot oo, nga ingna sang dili, kun imong pasabot dili. Way tunga-tunga, kay kana kunong tunga-tunga sama anang di motingog, iya na nasiyawa. Sige, atong usbon. Okay ra ninyo mga asawa nga mamatay inyong bana? Ah, mayaw na uban ni okay ra. Kamong mga bana, okay ra ninyo mamatay inyong asawa? Na dugay nang okay pa der. Okay ra ninyo mamatay ming mga pari? Wa mo'y klaro eh. Kamong mga anak, okay ra ninyo mamatay inyong ginikanan? Ha? Ay lagi mogtubag og silence lagi. Ingna gyud oo o dili. Sige, okay ra ninyo mamatay inyong ginikanan? Okay, bahala mo diya basta nitubag mo. Ang kahimtang sa kamatayon para nato mao nang muratag mahadlok, kay ending naman gud siya. Murag para nato ba ending na, tapos na. Pero si Jesus niingon siya ni Marta, mabanhaw ang imong igsoon. Nya niingon si Marta, oh, sa katapusan sa panahon. Ingon si Jesus, ako man mao'y pagkabanhaw. Niya naman ko, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Nya mituo ka ba niini? Nya ningon si Marta pag ending, mituo ko. Siguro gyud ko nga sa pagsulti ni Marta nga mituo ko, na-relieved dayon siya. Kay kana manggong pagkabanhaw, mas nindot na kaysa atong unang kinabuhi, kanirong kinabuhi nga atong gigamit. Mas nindot ang pagkabanhaw. Ngano man, inikabanhaw na nato, di na ta masakit, di na ta maguol, di na sad ta mamatay. Kanindot ana, no? Nya kanang kinabuhi nga nabanhaw, maora nang kinabuhia kining ato rong gida. Kana ba kanang imong kinabuhi diya? Nya din alang ang nakalahi lang kay karon masakitan pa man ka, simba ka karon, nindot kayo imong feeling, igabot nimo sa inyo, tiksan dayon ka nga naikabit imong bana, hilak man ka. Di ba? Sakitan ka eh. Or naikabit imong asawa. Ako, wali ko diri, lipay kayo ko, naidaghang tao, pero gamay ra day kolekta iguman. Mag-uol dayon, ana. Baligya kog slat, wa say mamalit, agi-agi lang. Murag mag-uol ta dinhi sa kalibutan ba? Na nang mga sitwasyon na sige tag pa healthy healthy, bisag unsa na lay atong buhaton, bisag unsa na lay atong gamiton para lang gyud ma-healthy nya, ma-stroke ra gyapon ka, ma-cancer ra gyapon, no, ma-kidney failure lang gyapon. Bisag unsaon nimo gasto, dialysis, patay lang gyapon. Ano ba? Mao na dinhi sa kalibutan. Mga estudyante, siging tuon, hagbong lang gyapon board exam. Di ba? Na ano'y way tuon-tuon, sige lag inom, ni pasar na hinuon. Usahay makaingon ta mura manig unfair. O ana, dinhi nas kalibutan, pero inig kabanhaw na, wa na didtoy kasakit, wa na'y sakit, ug wa na'y kamatayon. Biling nga imong tupad, ing na excited na kang mabanhaw. Ing na ba, ing na excited kang mabanhaw? Ngano mura mamog mahadlok sa pagkabanhaw? Nga mao man to'y mas nindot. Wa nato matuman ang gisulti sa first reading. Unsa may gisulti sa first reading? Ha? Unsay gihisgutan sa unang pagbasa? Unang sulat ni San Juan. Kung kita maghigugmaay, nakaila kita sa Dios ug ang Dios ania kanato, kay ang Dios gugmaman. Kinsa tong naghigugmaay, anaa sa Dios. Di ba? Nganong hadlok man ta? Kay wa man ta mahigugma sa usag-usa. Ang atong gihigugma ang ato mang kaugalingon. Ato mang suwayan og preserve ang atong kaugalingon. Nya tungod niya nang maong attitude nga atong i-preserve ang atong kaugalingon, hadlok tang mawa ang atong gi-preserve. Mao na ingos Kristo, kamo nga naningkamot aron mabuhi para sa inyong kaugalingon, kawad-an hinuon mo niini. Unsa may gusto ni Kristo? Maghigugmaay. Unsa may image sa nahigugma? Ang nahigugma malimot nas iyang kaugalingon. Mao bitan nang naidaghang nangabuntis. Nganong nabuntis man, ingon, nalimot ko sa akong kaugalingon. Di ba? Mao na mga drama-drama sa una, kanagong mga handumanan sa kaawit, oh, nagkuyog mi niya, paghuman nalimot mi sa among kaugalingon, naanod mi sa sug sa among mga pagbati. Human dayon, suka-suka dayon. Mao ra na kay nahigugma man bisan sa tawhanon nga level, og mahigugma ka, malimot jud ka sa imong kaugalingon. Sama nang inahan, nahigugma sa iyang bag-ong natawo nga anak niya, gikan siya sa trabaho, pag-abot niya perti niyang kapuya niya, ang iyang anak nagsigig sakit. Unsa may buhaton sa inahan? Matug o muatiman sa anak? Kung nahigugma ang inahan sa iyang anak, di na siya makalimot na siya nga wa pa day siya pahuway, makalimot gani na siya nga duna pa siya obligasyon ikaugma, iya ginang atimanon ang iyang anak. Ana magiubang ginikanan, mo resign sa trabaho kay iya gyung fokusan ang iyang anak. Limtan bang kaugalingon? Pero kana mga ginikanan nga way gugmas anak, biya-biyaan lang anak. Biya-biyaan ay. Hilingay mong tupad. Ing na di ka mo biya nako. Ing na di ba ka mo biya nako? Oh, awa. Ing ka nga magdi ko mo biya nga di man ta kaubas balay, di man ta. Ang pasabot anang dili ta mo biya, kana bang dili ta mo hinanaw sa kahimtang sa atong igsoon. Di ta magsigig secured sa atong kaugalingon kung dili tan-aw nato unsay nahitabo sa atong palibot ug unsay atong mabuhat alang nila, dili kay unsay ilang mabuhat para nato. Mao bitan arong gubot kay nang atong mga leaders sa nasod, labi na dinhi sa or leader sa kalibutan or leader labi na gyud dinhi sa atong nasod. Ang ato mga politicians, apil na sad ming mga pari. Kay ngano man, ang among gihuna-huna, kaming mga leaders, kasagaran, ang among kaugalingon. Mao na rong porting grabiha, kana lang rong baha tungod atong Karina. Nganong dako kay damage ang baha? Nga naa man tay dagko kay budget para ana, tungod kay ang gihuna-huna sa mga leaders ang ilang kaugalingon. Ambot nagamit ba gyud kaha ang tinuod nga amount nga gipagawas para ni anang maong project nga flood control, nagamit ba gyud kaha sa tinud-anay nga paggamit? Ang kuyaw og tuag gisud sa bulsa sa mga nag-release, gibahin-bahin nila, unya ang niabot sa project, imbis unta to 10 meters ang height sa tawag anang iali kanang riprap, nahimo na lang 5 meters. O di pag abot sa baha, lapas, di ba? Imbis class A ang masa sa simento aron lig-on, class C na. Gian lag tubig daghan, malusno rasad kay dali ra kayong sudlos tubig, kay gikaon man sa mga buaya ang budget para sa ilang kaugalingon. Common kay na dinhi sa ato. Apil na sad mi anang mga pari. Ana. Ay mo kabalaka. Pulos sad mi mga buaya usahay. Ang kolekta ari ra gyud kutob sa bulsas pari. Di gyud kaabot sa mga proyekto sa simbahan o sa mga kabos sa simbahan. Mao nay lisod kayo. Ge. Laing lingi sa imong tupad. Ing naapil ko sa imong budget. Ing na ba? Ing naapil ko sa imong budget, sa imong kinabuhi. Oy, daghan kay nato. Ako ra gyud, ako ra gyud, ako. Mao na dinhi sige kong baligyag slots. Ngano man, aron pagpahinomdom ninyo nga apil, iapil unta nato sa atong budget ang dako nga katilingban, ang atong mga kaigsuonan. Kami sa mga pari, mao sa nay amo. Dili mi kay magsige ra mig tan-aw ng kolekta ana. No, gahapon diri nag-mission appeal sila si Father Amador Bakutot, parish priest sa Ronda, tungod sa ilang pagbutang og kisami sa ilang simbahan kay 10 years na wa gyud kisami. Kita dinhi dako sa kaitag mga obligasyon, pero sa ato sang paningkamot nga nanghatag tagahapon, mura pa ganitog na alkansi gamay kay nag-uwan man pagkahapon. Ang tulo na to kamisa sobra katunga, wa na may nanunga, pero nakadawat pa gid sila, nakada pa gid sila mga 203,000. Oh, di ba? So atong pakpakan, lipay kaayo sila na nilakaw nga nagdag 203,000 gikan diri nato. Lisod na kay na usa ka adlaw makadawa kag 203,000 para sa project gikan sa atong hinay-hinay hug dito sa atong special collection. Di man na nako tawgon og second collection, wa man ta ana dinhi anang second collection, ang ato special love offering. Special love offering. Kapobre na to dinhi, wa pa man gani ni mahurot ato mga slots, pero naatay pagpakighiusa sa laing mga parokya nga mas nagkinahanglan pa kay kanato. Kana nindot kay nang expression kung ingon ana patanan mga Filipinos dinhi sa atong nasod, atong mga politicians ug mga kaparian, mga leader, mga pastors, leader sa lain-laing mga grupo, naa anang huna-hunaa nga para gyud sa kaayuhan sa tanan, di ta magsigig away oy, di ta magsigig lalis anang panahon sa eleksyon, di ta magpinatyanay panahon sa eleksyon, no? Ana kinahanglan pa ginang magsigi taglalis para lang pag-alagad sa atong isig katao. Mao na akong giingon, kinahanglan pa ginang awayan ang pag-alagad sa atong katilingban. Ay, baha sa Manila ay. Aw ngadto sa Luzon, kinahanglan pa ta mag-away aron pag-ayo anang mga balay karon dihang nangaigo anang lunok. Mag-away pa gyud ang mga politicians, way mga batasan, di ba? Samay. Mao na ang pagkabanhaw di ay bunga sa paghigugmaay. Ma-excited ratas pagkabanhaw kung kita niining kinabuhia naghigugmaay sa tinud-anay nga paghigugma, kana bang malimot kas imong kaugalingon aron mo higugma kas imong silingan. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ha? Magkay kumutuo na inyong giyaw-yaw kay murag wa may klaro. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Asa nato makita, asa nato matagamtam? Sa mga taong naghigugmaay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, patilaw ako sa imong gugma bi. Ingna, napatilaw ako sa imong gugma. Ay, daghan na kayrong wa katilaw sa gugma sa silingan. Daghan na sang asawa wa nakatilaw sa gugmas bana, or bana wa nakatilaw sa gugmas asawa. Daghan na sang mga ginikanan nga wa katilaw sa gugmas ilang mga anak kay tua na las computer og mga gadgets. Daghan sang mga anak nga wa nakatilaw sa gugmas ilang ginikanan. Pangutana, nakatilaw pa mo sa gugma sa inyong parish priest? Ako, wa pa kay ko katilaw sa inyong gugma kay naapay slack nga nahibilin. Og mahurot ni ninyo og palit, awa na. Murag makaingon ako, wala na akong hahanapin pa. So, palit mo ha, patilaw ako sa inyong gugma. Palit mo og slots. Wa pala ko'y update karon, to nung tingbon ini ka kuan sunod adlaw. Manindog ta.